asawa kay ako ko'y trabaho ron. Nakoy kuanon aton. Kini nga mong gate giguba mong guni sa mga bata ikapit-kapitan guba. Karon ako ning buildingon sa building. So ayan lang na. Mao ning welding hinumaman sa akong kumpanya. Ang huwag na tao ko kay wakoy kapalit. Ay mao ning gate, guba. So, ayan na lang welding sa Gibaw.